Yes, we're live. Hello. Hi, guys. We're live na ta. Nagdula pa siya. Nagdula pa siya. Sige na, magsugod na ta. Let's go, let's go, let's go. Nagdula pa siya. Let's go. The sound effects. Ay, dapat dili ko mag-mouse. O, sige. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello, hello, hello. Uy, daghan nagpalakpak. Uy. Thank you, thank you. Hello, yes, hello, welcome. Natingala mo Ano natingala man ta? kung anong niingon si Darling og twice a week. Ay, oo, no. Natingala mo? Oo, natingala sila, natingala sila. Ako nonchalant ko pagkaingon ako, pero nonchalant ko. Pero, sige, i-explain. Natingala mo? Kay nga no, Wala sila natingala. mag... Amo anang tungaon na mo ang episodes, guys. Yes. Actually, what we plan to do is, instead of what happened, what just happened. Oh my God, D&D that. Nag-vibrate siya. Okay. Buntag mo ratag ni Bay. Wala! Lain kayo, Kring! Nag-vibrate siya. Murag the grudge, masulod sa TV. Hindi na siya. Murag the grudge, masulod sa TV. Abaw ko, looy. Alright. Ganun na yung bulan. Hindi na pa ba ng bulan, Dre? Now they can see my floor. Now they can see all of our mails. Okay, straighten it up. Yes, hello po. Gadali lang guys, kay nahulog ang camera. Kita na ang salo. Is that straight? Hindi na siya spring. Gibira man gud siya sa charger, that's why. Ay, okay. Maukarak na itabo. And Kring, why am I so bokeh? Okay. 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 Pero anong puti kay ko? Tarungan na. Di ba ako puti? Lagom ta dire. Alright. Matum matumba na pug ka. Asa man na? We have to be careful. We have to be careful. Ang tripod. Nga hinirmon. Pero anong puti kay ta? Not like ganina. Dili ba na siguro pwede i-adjust? What happened? White May balance? adjustment. What is it? Oh, there. Okay, good. That's good. That's good. That's right. Ay, nako. Okay, pwede ta mo usab. Sige. Where were we? Ay, di nila ta mo usab. Padayon na ta. Where were we? Ngano natingala sila? Nganong wala man sila nangutana? O wa sila natingala? Pero nganong niingon kog twice a week? Para sa tulo ka taong natingala. Kisa man ang natulo ka tawo nga natingala. They shall remain anonymous. Okay. Kaya nga no, tungaon na nato ang ato ang episode. Oo. We will be publishing shorter episodes na. Kaya But, there's a but. but, Shorter episodes, but. yeah. Full episodes gihapon divided by lang na siya, guys. Oo. So we will have 2 kinds of episodes every Oo. week. Oo.
uluhan, nagdilaab, Nagdilaab nga episode, nagdilaab nga balita og Sugilanon episode. sugilanon sa mga katawhan. Oo, Sugilanon episode. Aha. So there will be 2 episodes per week, shorter but more frequent. Am I right? Yes, twice a week. Yes. Our pacing is now twice a week because we want to publish more, not once a week, because we want to have like a more frequent cadence or something. Is that what we want to say? Yeah, maybe because we don't want our audience to forget about us. Don't forget about us. Oh, baby, don't, baby, don't, baby, don't. No, baby, don't, Putang baby. echo. Usab. Don't forget about us. Oh, baby, don't, baby, don't, baby, no. No, baby, don't let it go. No, baby, don't let it go. Y'all know what this is. So deaf. Pero, di ba, gusto na mo mas frequent namin ninyo madungog. Kaya nga nag-resign ako. Halaka! Halaka! Congratulations sa akong soundboard. Dugay. Yes, congratulations. Thank you so much. Pero, nag-resign ko, pero di ko nila sugtan. So, gipugos ko nila magstay for another 2 weeks. And my first week is done. The next week is like my last week. So, that's what I've been doing. So, now we are committing to 2 episodes per week. And you know why? Why? Why are we committing to 2 episodes per week? Why? Because we wanna be with y'all. Oh, Tama so ba? sweet. We wanna be with y'all. And also, So sweet. we are getting some messages, important messages from important people. Like who? Like sponsors. People are interested. Oo, pero mao lang dili lang may mang jinx be pero basig lang god madayon, di ba? Unta, Unta. puhon, may Oo. lawas. Oo. Dili na Ay, Bisacademy. Puhon, may lawas. Mo na atong Bisacademy for today. For this episode. wala ko kabalo asa na i-insert sa Nagdilaab o sa Di Sugilanon. duha jud ang Best Academy. Ay, di ay ba? Oh, sa Nagdilaab ug sa Sugilanon. Ay, okay. Okay. And congratulations Dili Ni Advice na natay 50 subscribers on YouTube. Yay! 50 subscribers! That means we can now stream on YouTube, but I don't know how to do that simultaneously with Facebook. Maybe we need a premium account sa atong streaming platform. Yes. For now, just be thankful, Kringkay, that we now have 50 subscribers. Yes. Thank you so much, everybody. Ay, hinay daw atong volume sa mic kaysa sound effects. Tanawa, it's all your fault. Yeah, that's If what I'm 50% be saying. 50% ang ano. Dili man na by percent, by dB man na siya. I don't care. Kisa ingon ana si Nathaniel Blank? Si Nathaniel Blank. Thank you so much sa ato ang remote Sound engineer. Yes. I thought you said you're an engineer. I'm a sound engineer. Ay, sound engineer di ay siya. Yes. Engineer gihapon. Engineer gyapon. Ay Dobby, ato adong ipag-usab ang ato ang sound effects. Oo. So what happened? What happened, Nathaniel? Can you tell us? Okay, thank you so much. For now, I'm gonna continue. Mag-thank you ta sa atong ato ang consistent sponsor. Yes, the most consistentest of the most consistencies. Si Yayu, Yay! si Tara Blank, Yay! and si Carmione, Hermione. and si Carmien. Thank you so much. Thank you so much. Tapos, mag-uluhan na ta. Oh, sige. Right now, I'd like to clarify this episode is Nagdilaab ng mga balita. Okay? But this is a shorter one. Is that right? Yes, that's right. Okay, sige. Usual lang gud gihapon pero murag sa post-production na mailhan ang ano ba? Ay, magkuan day gihapon tano
transition na agihapon some sort of transition during the live recording. Okay. So, Sa uluhan. Ready? yeah, na, I'm not. Okay. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Adam Sandler nag-shorts ug jacket sa Grammys, Oscars. Ay, sa Oscars di. Ay, usab. Oo, usab. Adam, again. Ay, usab. Okay. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Adam Sandler nag-shorts ug jacket sa Oscars. Millie Bobby Brown na ay ikasulti sa mga kritiko. Balloon pop dating sa Pilipinas nag-viral. Babae ming decline sa usa ka lalaki kay Englishera daw siya dire-diretso. Ay, di ay ba? Mao ba? Og Jake Zyrus. Nag-viral lang sa kabahin sa iyang memoir nga I Am Jake nga gi-release niya tong 2018. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Ug mao ka to siya. Mga higala. Sa una nga uluhan na to, nga nagdilaab, si Adam Sandler nag-shorts ug jacket sa Oscars. Ang iyang gisuot, guys, kung nakita na ninyo, I think it's viral, but just double check sa just double check sa inyong internet diha, sa inyong phone. He was wearing a blue hooded jacket, jersey short, we call it jersey short, right? And sneakers. Oh. And as we know, ang Oscars is like a formal event. Yes, dapat dress to impress, kid ka. They are literally paying millions of dollars for couture outfits. Oh, no? Tanong mo, millions of dollars? It's not store-bought. No, I mean, as a whole, in general. Like, kung ipunon tanan ilang gikuan, Ay, oo. gipambayad, moabot Bitaw og pa. millions of dollars. Because one person can ask for a design couture dress or couture outfit from Vera Wang or kinsa pa ng mga kanang mga mananahi diha, mananahi dyan. Pero di ba mao na siya? Pero ang yadto siya nga naka hooded jacket, jersey short. And then gi-call out siya. Ay, gi-call out siya. Oo, ni Conan. Si kinsa? Si Conan. Oo, si Conan O'Brien called Adam Sandler out while he was like watching the Oscars in the live audience. Gi-call out niya sa stage si Adam why he is wearing shorts and jacket sa Oscars. Ah, okay. Tapos nag-walk out si Adam Sandler. Ay, nag-walk out gid ay wa na ko humana ang video. Nag-walk out siya, guys. Ay, di ay ba? Ay, kaluoy. Wala ko naluoy, guys. Sagdi na siya, guys. Dato man na si Adam Sandler. Sagdi na lang na ninyo. And besides, I thought it's a skit. Oh, skit to. Skit to. Uh-uh. It's so obvious, right? Kisa may maguna-una na real to. Gullible people. One of you. One of me. One of my people. Diba? So, mo lang to, guys. Mo lang to ang ihang gibuhat. And I thought that was a skit. Like, it's a scripted thing. Tama ka na. Don't be alarmed. Yes. Unya, diha po na ako nahibawan ang pronunciation sa pangalan ni Lord Voldemort. Si Nazi. Oh, kay gi-correctionan ba yata tong ni Agi? Oo. Kay, Pero, kuno, Ralph, I said it as Ralph Fiennes, right? oh, murag Ralph Fiennes. Kaya no, text lang manggod to. No. Ang I correction. said Ralph Fiennes. Oh? What did I say? I Nakalimut forgot. ako. Basta ang ato ang original pronunciation, I think, is Ralph Fiennes. Yes, I thought so. Oo. Ralph Kay mo Fiennes. man ang spelling. Mo ang spelling, pero gi-correct ka. O gi-correcta, yun niya, chatra pod to nga correction. So, dili gihapon ma-relay og tarong. Okay, Ralph Fiennes ko no. Oh, kay Ralph Fiennes ko, no? Oo, nya karon unsa naman pod? Ana si Conan, Ray Fiennes. Ray Fiennes? Oh,
Gimension niya sa same monologue sa Oscars. Ray Fiennes? So, Ray Fiennes. so ang Ralph asa dito? Mao ganino. Basta iya angga Ray. Ray lagi daw pag-pronounce. Niingon pa gani si Conan na basta murag na atoy naa siya gi-mention about sa pronunciation sa same monologue niya sa Oscars. Murag something along the lines of madugay ani pwede na nato siya tawagon nga Ralph. Ni ana si Conan. So, kung naay mga tao sa Pilipinas ang pangalan Ralph, Ralph Tadres Ray, Pilipinas. Ray na jud siya. Uy, basa sa ang comment ni Nathaniel Blank. Oh, ana siya, mas dulit pod paminawan ng tingog ni Darling kaysa kay Kring. Dool gamay sa mic Kring. Ay, di ay po. Umana de, oy bo. Oh, salamat Nathaniel Blank. How is this? I'm closer to the mic. Ikaw, murag ni sundog ko sa distance. Di ako, palayo lang ko, ana lang ko. Kay dako siya tingog, natural nga dako I iyang have tingog. a naturally loud voice. Oh, nya ako kay hinay kog tingog natural. So dapat mas dulit ko kaysa sa imo dili ta pantay. Mas dulit ko. Dili ang setting sa imong volume ang usaba. Nganong ang ato ang Ay bitaw no. Ngano ang distansya man ang mausab. Ngano man ta magkalisod man ta og ato na lang di ay ni diring i-arrange. Diri Mao sa ato gani. ang mixer na man tay mixer. O mo gani no, o sige daw. Asa Oh. man ka diha? Diri ko, ako ni. Dire ka sa one dot. Dobi akong i-measure ang tao. Ana. Oh, ni adjust na ko og one dot. Oh, so unsa man, kumusta man si Kringkay sa iyang one dot? One dot ra na siya. One dot. One dot is all it takes. Falling in love with me. Possibilities. Next. Oh, next. Si Millie Bobby Brown. Adunay ikasulti sa iyang mga kritiko. Kay ngano? Ngano, kabalo Naunsa na ko ana, pero i-explain sa ngano. Kinsa sa si Millie Bobby Brown, tagay context ato mga listeners. Si Millie Bobby Brown ang ningganap sa karakter nga 11 sa show nga Stranger Things. Okay. Siya si 11. Okay. Unya, syempre, ning dako siya sa mata sa mga tao. Oo, okay, bata pa, baby pa manggid siya dito. Baby pa. Pagsugod niya sa Stranger Things, baby jud siya. 11 pa siya. 11 iyang pangalan. Pero wata kabalo kung 11 bagayod siya. Ay, mao ba? Oo. Ay, okay. Sige. Wata ka pila iyang edad dito ba sa iyang pangalan kasi 11? Apo. Okay. So, ato siya sa Stranger Things. Oo. Unya, naamang gyud tay kultura ng mga kita ng mga tao nga paghabang nagadako ang mga bata good in front of the spotlight, naagyud tay ikasulti sa ilahang dagway. Okay, mga kuan manggud ta, mga pakialamero jud ta. Oh, Pakialamero jud ta ng mga tao. Human nature na siya. oh. Oo. Naatay ikasulti pirme. Mm-mm. So, kini si Millie Bobby Brown, isa lang siya sa mga nagkandalain-laing biktima. Oo. Lain-laing biktima sa scrutiny sa katawhan. Oo. Unsa may mga gipangsulti sa mga tao, mahitungod kang Millie Bobby Brown. Ang mga tao makita nako kay, hala, unsa naman na siya? Mura naman siya 40 years old. Kanang mga picture good nila sa iyahang bana sa mga red carpet. Oo. Naman siguro ni kinahanglan si Keeper. Unsa man keep? Ha? Time? Ay nako. Ebo kaluoy. Si Millie, asan ako? So na ay mga pictures na nanggawas si Millie Bobby Brown ug ang iyahang bana sa mga red carpet kay di ba awards season. So sige ra gawas sila sa mga red carpet. Aha. Unya, mao lagi to ang masulti sa mga tao kasi she looks old. Na yung mga nagsulti nga tungod sa iyang makeup, na yung mga nagsulti na tungod sa iyang buhok, sa iyahang sinina. E bati daw siya stylist. Pero to be fair lang pod Kring. Tiguang man jud siya gnaw. Musulti ko ana. Tiguang man jud siya gnaw. To be fair lang pod ha. Kay
Dili siya Pakialamero. tigulang. Idaran siya ng sayang edad. Oh, Ana na lang. amo na akong pasabot. Oo. Bata pa siya, pila edad niya ron? 21. 21 siya guys, pero sa karon guys, mura na gid siya late 30s. Iyang nang wala ko naga-char-char. Mao jud na akong observation. Opinion ni Darling. Ako ang observation, meaning ako ang opinion. It's my opinion! Ana. You're allowed to say our opinion. My opinion is that. But I don't post it. I don't comment it, but I did say it here. we just say it on the show. Di kay matapik bang good, so kailangan ako maghatag og opinion. Am I right? Pero ang ako alang pod kay sobraan na po ning uban. Sobraan na po ning ngano. Himuan jud article. Ay mo na. Himuan kani pod gihimuan og topic. Ay pod. Wala gyapon tay lusot. Naadyo hypocrisy ning duha diri. Naay hypocrisy ning duha diri 1 star. Oh, sige, 1 star. I-1 star kami. I-1 star. O ngano di ay. Pag 1 star day mo, daghan na. Oo. Daghan nga 1 star 5. Bright kay ka ba? Daghan nun daw 1 star, mahimong 5 stars. Diba? Oo, gani. Oo, gani. Bubuha Boy, jud gyapon. Ay, nako. Anyway, more to akong opinion. Naong yun niya idaran, pero bata pa siya. Actually, dili man ni karon lang. Sa una pag yun ni, ginakuan man gud ka ng, I don't know who's her stylist or is that her decision. Whenever she comes out and have a picture or like a post or something, kana kung wagi siya red carpet picturean siya ana. Yang outfits good. If you take a look at her previous red carpets, naadyo siya pagka-matured ang dating. Kay katong 16 pa siya. Katong 17 pa siya. Tas katong 18 pa siya. Ang iya yung outfits, it's pang kuan jud pang matured. Matured woman na jud. Mao gani nga na interesan siguro na ni Drake. Kay maybe Drake thought she's old or something. I don't know. No, I don't think so. Drake just likes young girls. Oh. In my opinion. That's a different story. In my opinion. That's a different story. That's a different story, guys. Pero para sa kuha, guys, tanawa jud yang naong ron, na jud pagkaidaran. That's because maybe she naagi na sa DNA, naapod sa stylist, naa sa siya, iyahang di, buhok. naadjud pud na siguro sa iyahang upbringing kanang she's forced to grow up right away. Like Maybe. she's forced to be mature right away. Maybe. Ako, ambot lang ha. Sa iyahang buhok siguro. Nga nung tigulang siya now. O iyaha gina ang iyahang style. Nga na gina iyahang style. Naambot lang bitaw eh. Kay kuan siya og buhok kanang dili yata bagay saya ambot lang. Wala ko kabalo. I'm no stylist. Nag-speculate lang ko kung nganong mas idaran siya sa iyahang edad. Mas idaran siya tan-awon sa iyahang edad. Pero karon kring no, because we said this, we might get bashers because apil na ta sa Millie Bobby Brown actually defended herself. She posted a video. She posted a video saying, I want to take a moment to address something that I think is bigger than just me. She thinks all the people that are saying that she's old, she looks old for her age are bullies. we are bullies na officially. No, it's just my observation. If you think I'm a bully, fine. Pero na-observe lang jud pud nako nga mao na gyud na iyahang kuan now. Sa Instagram di ay niya gi-post. Oo, nag-post siya video guys. Viral kaayo. Sa Instagram. And many sources also reposted the video. For But me, I saw the video from Brut, whatever, however you pronounce it. Not on her actual Instagram profile. Pero mao gyud na siya, akong opinion. Pasensyaan lang jud. Mao gyud na siya, pero wala man ko nasuko. Sagdan lang pud nako siya. Gi-call out niya sa video ni Millie Bobby Brown. Gi-call out niya ang mga journalist quote-unquote nga nagsulat og article about sa iyahang looks. Gipanganlan gid niya. Iyahang giingon o gisulat sa caption sa iyang video. Ang mga title sa mga articles kay Why Are Gen Zers Like Millie Bobby Brown Aging So Badly by Lydia Hawkin?
What has Millie Bobby Brown done to her face by John Eli? Millie Bobby Brown mistaken for someone's mom as she guides younger sister Ava through LA by Cassie Carpenter. Mm. Wait. Uh, Okay, go. asan ako? Oh, mo na to. Mm-mm. Mo to ang mga gi-call out gid niya. Mm-mm. Unya nag-express lang siya og kalagot niya kay ingon ani gyud ang gina-experience sa kasagaran sa mga tao. Mm-mm. Kasagaran sa mga kababayan. Kababayanan. Especially kababayanan. Mo gani. Mm. Pero wala na tayo mabuhat gyud. Wala na tayo mabuhat. Naiuban nga sa comments gani tanawa. Mao gyapon. Oh, sa comment sa mismong Instagram. Dili sa katong nakita nako na repost from BRUT, Brut or Brut. Kuan jud na jud nag-ingon nga but it's true though. Kalo. Oo, na she looks older for her age. She looks old. It's true. For me, it's also true. For me, it's my opinion. Pero okay raman pod. Wala mo ko'y pakialam. Wala mo ko'y pakialam. So, ang gusto mahitabo ni Millie Bobby Brown sa iyang pag-post ani, ang gusto niya mahitabo is we have to be Better people. kinder, I guess, kung instead na musulti ta og hala tigulangan na nimo oy. Ayaw na lagsulti. Betaw pod no. Ayaw Tama na man lang. pod siya. Hilom Tama na man lang. pod siya. Mao yata na iyang Tama man siya. gusto. Tama man siya. Hilom na lang. Oo. Kung wa kay gwapo na ikasulti, hilom na lang. Tama man pod. Muilom na lang data. Nganong ang ato ang knee-jerk reaction, sumala pa kang Millie Bobby Brown sa iyang post. Kada na atay makit-an nga babae or lalaki ba. Nganong ato ang knee-jerk reaction daw is mo comment og something negative. Ngano man. Bitaw, tama man na ang iyahang pangutana. Tama man pod na siya. Tama na siya nga gi-defend nimo imong sarili. Oo. Pero actually, she has to also acknowledge that she was also wearing outfits that were not for her age. Gi-mention yata niya sa iyang post nga kanang in passing lang good na kanang dali lang pangitaon ako asa niya gisulti. Mangita ko. Ingon siya, a part of her Instagram post says, I will not be shamed for how I look, how I dress, or how I present myself. Mao jud siguro na ang iyang gusto. Mao na siguro yung gusto nga look. Look at this photo. She doesn't look 21. She looks beautiful, dara nga shot, but she doesn't look 21. Oh, wala ko ningon pangit siya, guys. Wala ko niingon. Gwapa man siya. Gwapa siya. Gwapa siya. Oh. Pero ang akong pasabot, ang ihang looks right now and how she dresses, I think makes her look mature. Oh. Masking 21 pa siya, you wouldn't think that she's 21. It's No? just my opinion. Feeling na ko no gusto jud siya maging matured. Kay nga no. Ngano? Pila yung edad nga nagpakasal siya. Gani no. Mas Kasado na siya. mas una pa siyang nakasal kaysa sa na legal to drink alcohol. Ano sa man siya nakasal? Kaya di ba 21 man ang legal. Yes. Nakasal siya 19 or 20. Oh, bata pa jud. Bata pa siya. Bata pa. Gusto jud siya mag-idaran kay nagpakasal gud siya nga bata pa. Maupod. Oh, mao ginaiyang gusto. Basin mo og yun na ihang trip. Oh, trip gina niya. Gusto niya maging, I wanna grow up right now. Ana. Oh, Ana jud. ngano magbuot man daw mo ana siya. Wala man mi nagbuot. Naingon lang man. Wala mi nagbuot mili. Ikaw pod. Naingon. Suko mamdayon ka pod. Ay, bukas suko dayon. Oh. Ang iyahang ginaingon ni Millie diri sa Instagram post. Ayaw na lang sulti. Nganong musulti man gyud ka? Dili man na malikayan mili. Dili man na malikayan kay kuan man gug ka artista ka ba? Human And- nature pod nato no.
di na jud siya sa spotlight jud all the time. She's so famous. Mm. You are so famous. You have to accept that people will have a say. Mm-mm. And I don't think 50 years can change that. Like 5 decades. It will still be the same. Maskin post-apocalyptic na. Naagya punta yung anak ng mga tao. Naadoy advantage aning mga kuan, kaning mga tigulang na ugnaw sa bata pa. Nga naman. Ang advantage kuno ani, Nga naman. kay parehas lang ilang naong sa manigulang sila. Ay, oh. Kung i-compare nimo sa baby Ay, face oh, sa bright bata na pa, siya. Bright siya. ako, bright ko. Dili nabasa lang na nako somewhere. Bright ka. Kay ang mga tao nga idara na ugnaw, mas dugay kay na nila i-hold ang ilahang naong nga ingon ana. So ang ilang aging Kay dili will wala be, man gud kay evolution. Oh, wala Walay evolution. evolution ay tabo kay sa bata pa katiguang na kagnaw. Oh. Pag tiguang nimo mo po nimo Maugya naw. po nimong Sa naong. ato pa mura kag vampira. Oh, maingon ana. Bright siya. Kung i-compare nimo sa mga baby face ug naong sa bata pa, unya nag-evolve lang naong na manigulang, mas aging like milk kumbaga. Tama pod. Napod kay pagka bright dito dapit ta. Unta daghan pa ko nga dapit nga ma-bright. Pwede man po na. Unya, malahita. Ay kanang ang ato lang take away ani no. Let's try to sumala pa ni Millie Bobby Brown ha. Let's try to be kinder. Ang ato ang knee-jerk reaction whenever we see someone, kung knee-jerk reaction nimo musulti ka og walay lami, ayaw na lang. Bitaw. Hilom na lang. Hilom na lang. Oh. Ikaw mo, Ling, mo hilom ka, Ling. Oh. Pero napo ko yung opinion. Grabe. Di na ko pa yung nuno. Marshalo. Wala yung opinion din. Ako yung opinion, guys. Grabe po mo. Wala ko ningon pangit po siya. Uy, Wapa siya. gwapa man siya. Pero Gwapa kanang siya. MILF na ang iyang pagkagwapa ba? Oh, nya dili pa ba siya? Dili pa ba siya? So sa to pa, ILF? Dili man. Dili man. Ay, ILF, guro. Tama, ILF. Wilf. Woman I like to F. Woman I'd like to have fun with. O gani no, woman I like to be friends with. Ay, oo. Bright Ay, kayo ko, guys. ka. Bright kayo ko. Uy, grabe, Jude. O, yung malahit ah. Malahi na pod. Balloon pop dating sa Pilipinas. Nag-viral. Kakita man siguro mo atong babae nga Ming Englishera. Ming decline sa usa ka lalaki kay Englishera kuno siya. Dire-diretso. Dire-diretso. Halata. Halata. Guys, sultihan ta mo. In the recent days, I've seen content na kanang ga-improve na from Filipinos. I mean, this is not original idea, but at Oh, least nakita man ako na somewhere. Kanang balloon pop. it's a US idea. Wala ko kabalo kinsay original. I don't know kinsay original ani pero dili gyud ang Pilipinas original ani, but just to be fair, there are no original ideas Ay, tinuod ka in na. the world. Tinuod All ka na. ideas are already thought of. Oh, tinuod It's ka na. just who's going to execute it first is gonna win. Oh, who's gonna execute it better? And better. Uh-huh. Who's gonna execute it first and better is going to win. Uh-huh. That's the thing. So, wala lang. Mo lang to kung gusto i-comment about sa video. Na ganahan ko kay medyo na anay improvement. We are not just gonna consume vlogger kind of content where they walk around the neighborhood and, beggar, unsa na siya? Beggar porn? Poverty porn. Poverty porn. Mm. Yeah, I don't like those kind of videos. Oh, dili po ko ganahan na. Anyway, mubalik ta sa topic. Oh. Kaning balloon pop dating sa Pilipinas nga nag-viral. Dati ay naana din ing ani nga content from another channel. English siya nga version. I don't know if it's UK or US pero basta English siya. Basta sa West. Basta sa West. Mm. Tapos karon naana pud siya version diri sa Pilipinas. Oo. Ang style ana guys is naay mo sulod nga lalaki or babae, one person, and then a set of people are at your disposal to choose from. Kung Oh. kinsa ang imong gusto i-date.
Ay, actually, dili. Unsa Kay day? ang mga naglinya ang mupili kung ganahan sila atong Ay, nisulod. okay. Okay. Ay, okay naman day balloon pop. Oo. So they are holding a balloon. When you walk in, they can pop that balloon immediately if they think, I'm not attracted to this guy. Pagsulod niya sa room, nakita nimo, I will pop my balloon right away if I don't feel attracted to that person, di ba? Oo. Pero ang uban dili sa nila i-pop. Kay pasuryahon usa. Okay. Tagalog chance nga musturya ang Tagalog tawo. chance. Oo. Mo na ang concept sa balloon pop dating nga videos, nga channel. Unya karon na babae nga nag-viral. Naa. Kay daghan man to siya ka-viralan, uy daghan ka siya gisulti. Pero ang pinaka-viral niya kay ang katong Englishera kuno siya. Oo, Englishera kuno siya. Gipop niya yung balloon, guys. Puk! Ana, Pagsulod sa lalaki or pag-istorya? pag-istorya. Pag-istorya. Tama, Dili, tama, mura tama. taod-taod pa siya ni Pop Gitagaan niya o chance. na magstorya. Pero taod-taod gipop gyapon niya. Kay basin dog ma-overwhelm ang lalaki sa iya kay Englishera kuno siya, dere-derecho, halata. Halata? Halata daw. Oo. Tungod lang sa language. Oo. But you know, it's a valid reason. Anyone can say any reason in that show. Sa bagay po. What if kanang gusto lang gid siya og kanang gusto ko Englishero pud akong boyfriend. Or Di, akong kadate. Basin lang, di ba tagain lang gud sila benefit of the doubt kring nga. Naa-jud sila kanya-kanyang reason. Pero nakatawa ko siyang reason, guys. Makatawa ka sa iyang reason. Okay, Englishera daw siya. Gipop niya yung balloon. Nya, gipangutanan lalaki, unsa may reaction nimo? Gipop niya ang balloon. Unsa may reaction nimo? Ana ang lalaki nga, okay lang man na kay di ba kung dili ni verbatim, guys, ha, nagbisaya ko. Kay dili ba sila Bisaya, Tagalog ba to sila, Tagalog English. So ni ana lalaki nga okay ra man na kay naman ko yung mga estudyante na international students, na po ko estudyante ng mga natives. So kung English sila, mag-English pug ko, ano ba? Kung Tagalog sila, Tagalog pug ko, or usahay i-translate na ko to English kung gikan sa Tagalog i-translate. So okay raman. So ni ana ang babaye nga si Black Cat Energy ay si si Englishera. Si Englishera. Ano siya nga, can I have my balloon back? Nangayo siya og balon ng pag-usab. Kay iyahang dahilan ba sa first impression, pag-istorya, nagtagalog ang lalaki, wa kabaluhaw di ay mo English, naunsa naman ay siya. Uy. Di ang ako lang kay kanang makatawa ko siyang reason, mabaw kaayo. Katawanan ka. Hinoon, ikaw man jud magbuot. Sa bagay po, pero katawanan, opinion sa ubang tao is just my opinion, nga katawanan ka. Katawanan bitaw siya, guys. Mo na akong opinion. Katawanan siya nga reason. Dili shallow kayo siya nga reason ba nga himuon nimong dahilan nga dili daw siya Englishero. And dire-diretso, halata. Oo. Katawanan man gyud siya, guys. Katawanan siya. Pwede day na Pwede. Ay, pwede man gyud, di ba? Pwede. Di ba? Sa una kung katong nag-agita sa mga ingana kanang wa man tay agi nga dating, no? Sa atuang generation ba? Mga MU, crush, mga ana god. Oo. Di ba naman gyud kay mga ek? Na. Sa una kay ang ek nako kay kanang ek. Ek. Ako ek sa una, ek. Akong ek sa una kay kanang unsa ba? Kanang baho og sigarilyo. Sa bagay, Dili ko ana. Bitaw. Tama pod. Og kanang ik po nako sa una kay kanang medyo singtanon ba? Kanang dili matrapuhan. Natural lang ang singot, pero kung mag-atubang sa kuha, mag-istorya trapuhi pod before. Wala kay panyo dira. Murag ana usab yang panyo sa una. Ay upod Kay murag kanang kuan ba kanang damakan ko magtan-aw. Kanang dagang kigsingot. Oo. Unsa pa? Unsa pa man? Maisip na ko. Mo lang na ako maisip sa una. Oo. That is why my husband is Nathaniel. Bitaw. Because he is? Kanang una sa tanan, wala na siya bisyo. Ay, Wala siya nag-yosi. Wala siya nag-inom. Oo. Ako ang palainom sa among duha. Oo.
So, okay kayo. Ya, atubang na siya sa kuha. Na siya panyo perminti. Ah, Na siya panyo perminti sa iyang bulsa. adi ay ba? Oo, na siya panyo perminti sa una. Mas naapa na siya panyo kaysa sa ako. Ay, Oo, okay. oo. Niya siya man. Limpiado. Limpyado na siya. Okay. Limpyado. Oo. So, mo lang gabay naman ako mga ik. Bitaw pod. Unsa pa man. di ang nag-ingon lang ko ana kay katong babae basig ik jud niya ang tao nga dili mo English dire-diretso. Sa bagay. Oh. Oh. Kanang siguro trip lang gid niya ang Englishero, pero grabe po nang ik niya ang wala man siya niingon pod nga ik niya ang dire-diretso Tagalog. Niingon ra siya ma-overwhelm ako pag Tagalog ka diretso mura kag di Tagalog. Mo gani nung nagtagalog jud pud baya siya sa Nagtagalog, video. nganong- Wala ko kasabot. Nganong nalain siya nga basta Nganong naay nagtagalog siya sa overwhelm. video, guys. So wala ko kasabot unsay problema niya sa dili ang diretso ang English. Nga Oh. siya mismo ga Tagalog. Oh. Diretso gani iyang gingon na word no. Mm. So wala ko kasabot. Ay, Ay nako. Nonsan di ka day. Karon, Oh. next. Kani. Murag lisod ni siya nga heavy ni siya nga topic. Nga Kay naman. mahitungod kang Jake Zyrus. Formerly known as Charis Pempenko. Mahibawan man gyud ninyo siya nga Charis Pempenko, babae siya sa una karon, lalaki na siya. He's a trans man. Ba tama? Trans man ang term. Kaniadtong 2018, nag-release na siya og memoir. Autobiography. Nga ginatawag na I Am Jake. Pero karon nag-viral karon. Katong part nga niagi siya og sexual abuse. When he shared what happened to him when he was 6 years old as a girl. Bata pa kaayo 6 siya. years old. 6 years old nga bata. Niagi na siya og sexual abuse sa iyahang Angkol. angkol, kapamilya. Kapamilya. Kay balo kano. Ang mismong kapamilya gyud nimo ba ang kanang predators sa kinabuhi sa mga bata. Kay balo kano. Heartbreaking kayo ba mismong pamilya nimo, dili ko ganahan og ingana. Dapat ka ng mga ano kay kanang ready na ilahang train ride to hell. Dapat ready na gyud na siya. Diretso nga parusahan ng mga ingon ana, dili na magpa unya gi-share niya ha, gidetalye niya. Oo, detalyado kayo ang iyang book, guys, and we might read it for your context. Detalyado siya og book. Tanawa. Gidetalye niya ang details. Who's gonna read it? Ikaw ra diha. Sige. Basahan ako, guys, ha? And this is a little bit of an explicit content. Trigger warning. Trigger warning also. Mm. So si Jake Zyrus ni, the one that I'm gonna read. So I'm quoting him. I was 6 years old when an uncle began sexually abusing me the first time it happened. I was playing in the living room while he drew. He looked up from the sketches he was making and called me over. Come here, I'll draw you. Even at that age, my instincts told me something bad was going to happen, but I had no choice but to follow him. As he drew me, my mind quickly shifted to denial. My uncle then asked me to come with him to his room. We were going to sleep, he told me. Even I had said no, I was so small and helpless. All he had to do was pick me up. Imagine, 6 years old. Kana ganing basta uncomfortable siya. Wala siya kabalo nga no, pero uncomfortable siya ato nga time There's a siya. malicious instinct na. Nanay malicious instinct. Naanay subconscious niya nga, they say right, you have to trust children, good. Trust children. Yeah, pagkaman. Of course, we didn't sleep. He lay behind me, spooned me, and started touching me all over. My uncle, supposedly my second father, asked me to touch his blank. I refused to move and didn't talk. I just lay there stiffly, waiting for the nightmare to be over. I think that disappointed him. He gave up and breathed a sigh of relief, thinking
thinking that was it, that he would never touch me again. I was wrong. The Nope. sexual abuse happened again and again and again the entire year that we lived with him in my grandmother's house. No, mismong kuan ba, mismong pamilya nga dapat muna kay balo ka no bisag ka pamilya no. I mean, I trust you all guys. I mean, pero naadyoy mga certain nga mga tao nga untrustworthy jud. Bisan pag walay nahitabo, basta lain lang ang instincts, naagi mga ingonana. So trust your children, everybody. Yeah, pagkaman. That's why I never allow my children to have an overnight stay with anybody or some basta kailangan Oh, mo uli. bisag ako. Need mo uli. Oh, Unless I'm there. oh, Unless I'm there in the actual location na Oh. mag-overnight food court with them. oh, tama Then, ka. but otherwise, no. They have to go home. Bitaw. Then to continue, I'm still quoting Jake. Bali kuan ni siya. Padayon niya. At night when we'd be watching TV, my uncle would suddenly pick me up, put me on his lap, and warn me not to move. Yo, I'll teach you something, he'd say, and start kissing me torridly. Believe it or not, my other family members were there. I could hear my relatives cooking and talking among themselves in the kitchen while my uncle was abusing me. Wala na kita. During those times, I kept wishing someone would see. Please let someone see. His Wala grip, na kita. his grip was so tight on my small frame. Of course, 6 years old, gani no. Bata. And he always punctuated these attacks with the same threat: if you tell anyone, I'll kill you. It was something he was actually capable of. Like I said, violence runs in our blood. Kalain na oy. To continue, 15 years later, I'm quoting him again, si Jake. 15 years later, I told my mother about the abuse. We were inside the car with Koy Koy, and she was reprimanding us over something I can no longer remember. All of a sudden, she mentioned that she was going to invite my assailant to our Tagaytay house. This triggered my anger, and the shift in my mood showed on my face. She asked me why I was being sullen when my uncle helped us so much in the past. Mommy wouldn't drop it, so I finally said he did something to me. She didn't believe me. She called my uncle up and asked if my accusations were true. Of course, he denied it. Alangan mo deny man gyud. So mommy got mad at me instead. She told me I had a lot of nerve to be making up stories about the old man. Diha lang ta kutob, guys. I would suggest that you buy his book. I am Jake. Ang I am pangalan. Jake. I'm sure it's available title. everywhere sa National Bookstore, online, fully booked. Asa mo nagapalit og book, basta you just buy it. Para po makatabang mo sa iyahan no, kay iyahabi ang income kanang Iyahang book. mama ba? Mao na ang dili na ko ganahan. Kasagaran gud ang mga ingon-ana nga madunggan ako. No, dili sila tuhuan sa ilahang mama. Dapat mo tuo mo, guys. Dili ko ganahan, Kay ana. ngano, unsa di ang purpose para ingnon na mangita ra gubot, mangita og kabalo man mo sa inyong anak. I don't know, lahi siguro jud to nga mama kring. Di, lain niyang mama. Kay balo baka nag-viral na iyahang mama pod kay nagapost-post og TikTok na mura kay di ba na viral siya karon. Murag naa siya yung mga in response pod niya sa TikTok. Mura pod ni si Angelica Pokis Yulo. Iyahang mama. Lamian nila itapok. Uy, mo Lagot. girl band ba no? Lagot ni na mga ingon-ana na klaseng mama. Uy, kanagong dili mo tuho sa ilahang anak. Dili ko ganahan, anak. Guys, online kaya akong gibasa karon, nagsakit akong dughan. Sakit sa heart. Dili ko, anak. Actually, twice na ako ninabasa. Once now, and then the other day, I read it, like the actual page na posted sa Facebook, the actual book page. Oh, the actual book page. So I read it, and then it was so sad. Oo, lain to eh. This is why we should always like be sensitive sa atong children. Like if they need something, without them telling you, dapat attentive na jud ka. Oh, Kanang di na kamulat na naiisulti imong anak. okay, kasagaran, dili ka ingon. Oh. Kana kung kami dili ko best example as a mom kay naa man pud ko'y mga sayop no. Dili man ko kanang perfect mother. I believe there is no perfect mother.
Pero ako sa ako alang characteristic, ako alang napansin sa akong sarili is, ug sa akong bana po napansin po ako ni saya. Kabalo dayon mi kung naigibati among anak. Like mentally, physically, emotionally, we already know masking wala pa nag-ingon na naay problema. Mo na magsige mi og pugos unsa di ka, sit down and talk. Mm. Tell me what's wrong. Mm. Kay dili na nato ulaton nga mag-build up pa na hantod mag 15 years later. Oh, lain pod. Oo. Ako lain man pod ako kay kanang mangutan ako. But I will not push it kung dili siya mosulti kay siya pod ang ako ang anak, siya ang klase nga bata nga dili pod siya moingon. So moingon ra ko whenever you're ready. Bitaw pod. Pwede po nang Oh. ing ana. Kay dili Pero ako man kay mapugos. mamugos man ko. Mamugos ko ing na ba, di jud ta mahuman diri. Oh. Kay lain man pod good kung matigom. O lain jud na siya guys. Mm. Kabalo naman ta sa feeling ana magtigom. Oo. At some point nakatigom man jud tag mga kasakit. Oo. Ikaw nakatigom, ako nakatigom. Oo. Ang ubang tao nakatigom. Nakabantay man jud ta, lain jud na siya sa pamati. Oo. Lain na. Dapat as parents no, may pano kung dili ninyo kaya maging sensitive, ayon na lang mong panganak. And that's a story for another time. Kay I do have some thoughts on anak-anak. No ba? That's a long story. But actually, what I would say is kanang naadjud siguro yung mga mama nga ing ana. They are not meant to be mothers good. Some people are not meant to be parents. Oo. Ayaw na lang guys. Mura Kung kag dili si ninyo- Angelica Pukisyulo. Kung dili ninyo kaya nga dili mango ang logic nako ba kay ang mga bata manggod wala na nila gipangayo nga mabutang diri sa kalibutan. Mao. Wala sila nangayo sa Ginoo nga Lord ibutang ko sa earth. Akong sperm pa ko sa una no. Napadulong pa siya sa egg sa imong mama. Wala man ka nagbuot as a human, dili sperm nga ikaw to, Oh. ang sperm. Oh. Wala man ka nagbuot. Wala ka nagbuot. Pero kay gibutang mangyug ka sa imong mama ug papa sa kalibutan. Sila ang nagbuot nga gibutang ka diri sa kalibutan. Sa ato pa sila ang naay responsibility sa imuha. Mao. Nga i-protect ka, Mao. nga i-providean ka, nga sila kumbaga accountability sila. Oh. Number 1. How you grow up is on them. How you behave is on them. How you live your life is on them. Everything is on them. I will blame everything on the parents. Oo. So kung makakita man mo sa akong mga anak nga medyo ka na sarcastic, blame it on me. Sarcastic manggod ko. Sarcastic po na kung bana, di unsa day mga anak times 10 pug ang pagka-sarcastic. Ana good kung unsa inyo ang upbringing sa balay mo, pud na ang inyong di ba nga naman na. Kutay mo ingon ko nga kanang keeper kanang kutay mo anak ko sa akong anak ba kanang sa pagka-sarcastic niya ba. Kanang mo anak ko na keeper kanang ngano magpapalit pa man ta og racket na bag-o na upat naman imong racket sa badminton. Mana siya kasi it's my birthday. Ay, uno. Anaon kag kanang kuan ba? Anaon kag tubag pero upat na guys. Ni ikalima na niyang racket wala na sense. 5 day iyang kamot. Kailangan man na nilag multiple kay mga badminton players. Basta kay niing kog no. Bokalo. Dili lahi man among gipalit siyang birthday. Ingko lahi dili pwede ang racket kay ngano it doesn't make sense to me. Why would you need a 5th racket? Abito po, you have to tell him what and what is not necessary. Oo. Kay kalasa pud ani uy. Mao Kay gani, no? na find out na mo. Nga siya day ang gusto niya tanan niyang friend magplay. Ay, kay pahiram mo ipahuram niya. sa tanan. Friend, ay, Oo. ka-sweet. Sweet pero lagot ko. Nganong kami ilaha ding mama ang mupalit og racket. Ngano ako lang as a mama ang mupalit sa 5 ka bata nga racket. Bitaw po, Oh, di ba? dapat mo ingon na si keeper sa iyang friends. Tell your mom. Tell your mom to buy a racket for Mao them. pod. Kay ngano akong anak ang magdalag 5 ka racket sa eskwelahan para makadula mong tanan. Ug sila di ay. Ug sila di ay. O di moving on. Ah. Ang ako lang ba kay kung unsa inyong anak, inyo hadyo ng resulta. Parents, kung unsa inyong anak. Karon kay na trans man si Jake from Charis, di ba nahimo siyang Jake. Oh.
What happened? Why did it turn out that way? I think one of the biggest reasons is that because of you, mommy Pempenko. Kuan po, pero 'di ba? That is innate naman po na, 'di ba? Ang sexuality sa usa ka tao. It doesn't No. It's not innate. Some of them are like environmentally triggered. Ama o ba? Sure, why not? I just said it. I'm a legit source. Kaya ako pagkabalo na innate gyud na, no matter what happens to you, innate gyud na Some siya. people may be innate, but some people are just triggered. Feeling nako mas gamay ang triggered lang. Most of it is innate. Then how would you explain like one barangay having a lot of gay people? Naa di ay na. Isa ka barangay, dagan kay gay. It's influential as well. Environmentally influential. Like, I don't know. I'm a legit source. Tuos ako, i-one star ko kung mali ko. Ako lang ang i-one star. Ayaw apilas Kringkay. Kung saan na, I don't know. 6 stars. Oo. 5 man niya, plus 1, ako 6 tanan. Dili ba? Unsa Wala man? man ko kabaluan ng barangay na puro gay men. Dili, uy, buot ra na ako. Pero, Ito ko ba? dili, uy, kanagong isa ka community, puros ka ng gay? Or Di kay puros nagtapok lesbian? sila dira kay ay hala ganahan ko dira ng lugar No, mobalhin ko. what if their houses are like beside each other? Mao gani kay nagpatukod sila dira kay hala ganahan ko dira na community magpatukod ko diha. Naman ako man eh. Takak naman ni siya storya eh. Anyway, si Mami Pempenko ang salaan ni tanan. Oh, si Mami Pempeng ko bantog nag-disown na siya sa iyang sariling anak kay wala siya lami nga pagkainahan. Oo. Malagot ko ano mga inahan nga walay lami. Kay nganong inyo haman ang giluwal diri sa kalibutan ninyong anak kung dili ninyo ihatag ang bare minimum. Bare minimum. Protection. Protection. Dapat ikaw, Mami Pempenko, na gamit na lang kag protection. Ay, tama. How kay ko mo segue, guys? How kay ko Ala mo ka, segue? right gid ana niya. Right man jud ko tanawar gud akong agtang, guys. Naala ni side bangs, dili ninyo maklaro. Pero actually ko anaon ato na. Ay! Dako kay kog agtang, guys. Mura si Mariah Carey. Kita mo sa agtang ni Mariah Carey, guys. Dako kayo. Muna nag-ara na siya permente si Maya. Naka-side na siya yung hair kay para Si matabunan. Rihanna kay loud and proud sa iyang agtang. Come here, rude boy, can you get it up? Come on, rude boy, let me get it now. Take it, Diba? baby. Mo na ako ginaingon nga kanang ayaw na kung dapat kung parents mo be sensitive. Oh, Be sensitive. Kaya kung dili mo sensitive, I don't know what's gonna happen. Kung nonchalant mo na parents, ay dili ko ganahan na nonchalant na parent. oo. Pwede man ka man-nonchalant in other aspects of your family life. Like kanang kung mahilig siya kanang gitara, di mag-nonchalant ka. Ay dili ni mo siya tag doon kanang okay lang. Oo ka pero naay mga basta di na ko ma-explain. Parenthood is so complicated. We're not perfect parents here. We're just giving input because we have a podcast and we have to. Wala. We literally don't have to, but here we are. We're not perfect parents. Nakoy ganahan na parent. Oo nga naman. Ako mama buang. Ako mama no sa di ay. Imo order ng mama. Imo abong mama. Actually, my mother-in-law as well. Aw, so sweet. Yes. I like them as moms. Mom and dad. That's very nice, very nice. Congratulations. Now, we have to go. We have And to go. we have to go to the second episode, but let's say goodbye here sa first episode. Okay. How many hours is that? Ikuan lang. 59 minutes. Isahon lang na to. Ay kanang isahon nag-record ang ano bi, ang outro. Okay. Sige, go. Ang poll. Dapat ilahi sila. Lahi-lahi ang poll. Okay, sige. That makes sense. Vote in the poll na. Asa man vote in the poll?
Imo ko vote in the poll. Sa may gwapong vote in the poll. No. Oh, thank you. Can you put it here? Thank you so much, kuya. Uy, look at my son. Swerte kay ko sa akong mga anak, guys. Very sweet. Tanawa akong anak, guys. Gilutuan mig pancake. Oh my God, that is the sweetest thing. Thank you so much, Actually, he Kuya does this every Ivan. day. Not pancake, pero naadyo siya lutuon every day. Gibuhat niya para siyang mama na damay ko. Salamat, Kuya Ivan. Salamat kaayo sa akong anak. Salamat, nephew. Appreciate you. Sa akong vote in the poll. Musugot ba mo nga mo participate ba mo pop the balloon dating if given the opportunity? Kung pwede ka paapilon, mo apil baka sa balloon pop dating. Vote in the poll ka. Paupo. Yan ako lang man sa. Voice effects. Vote in the poll! Kung kamo, mali. Kung pwede ka paapilon, mo apil ba ka sa balloon pop dating? Yes or no? Ay, naka-echo ang ano? Naka-echo na ko ganina. Nagkaon pa ko. Pakanasa siya, guys. Mwah! Kayo. Og ang og ang pangutana. Kung kamo ang naa sa balloon pop dating, unsa nga qualities ang inyong pangitaon? Pag-comment kamo sa Spotify, YouTube, and Facebook. O ano ni siya ka ng Isahon lang na. isa lang ka outro recording kay para ako na lang i-ano. Okay. Okay, next. Dili ko kabalo. Yan na lang. Moderate na ako, Kring. Madiretso oh. Moderate na ako og kanang ingon sa sugilanon. Wala na ni siya shout out this kind of episode or anything. Wala shout out, diretso na siya from the beginning after the intro. Okay. Uy. Unya na ta mag-outro. Isahon na outro. Unya na lang outro niya, isahon lang. Kani siya after the intro. Kay okay naman tong intro, ipilit na lang man pud to nako. Pero wala ni siya shout out, wala ni siya meta discussion. Diretso na ni siya this one. Hello, what ay Bisda Academy ganina? Ay, pwede mo na to i-insert. Bisda Academy. Ay, wait. Kabalo ako. Ano man? Dili ingon na itong Best Academy. Dapat itong Best Academy kay dungan lang ta. Best Academy. Okay. Ingon ni Naknak, ganahan daw siya itong Bisda Academy, Bisda Academy, Bisda Academy. Yan na daw yung trumpet na purag niabot si Lord Farquaad. Ana. Ano ba? Ma. Wala na ako na picture out mang god. Up to you. Guys, mga on sa kay kaduhang episode na. Grabe na break time. Break time. Isa ko to ka oras na turuhan na. Break time.
Yes, hello. Kaon sa mi. Ba, mambisang water ni mama, please. Mamuha itong tubig. Bedtime man eh. Kabalo ba ka? Ang extra, di ba? Tulo ka oras mag-stream. Wala do tingog ang imuhang mic. Nun sa di ay napalong, talawa. Hala, napalong si... Di na ta makarecord sa second episode. Wala ka na yung battery? Wala no. Let's record later. Mag-charge ata. Oo, no. Sige, let's end the live now, guys. Bye! Bye. Kaya wala na yung mic sa Kringkring.